Yan ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, exit sa Davao Coastal Road sa Rojas Avenue, abli na. Apan, nagka-traffic tungod kay 2 lanes lang sa kalsada ang magian. Davao City Police Office, nakamatunog bag-o mobile patrol nga gihatag sa lokal nga gobyerno sa Davao. Sa detalye sa ato mga balita, nagka-traffic ang mga sakyanan dihang giablihan na ang Davao Coastal Road sa Rojas Avenue section. Naobserbahan sa mga motorista nga gikan sa duha ka lane sa kalsada na himong 1 lane na lang sa Quezon Boulevard Rojas Avenue nga exit sa mga sakyanan. Ani ang report? Sayo kaganyang buntag Disyembre 19, giablihan na ang exit sa Davao City Coastal Road sa Rojas section. Imbis nga 4 lanes, 2 lanes pa lang sa exit area ang magian og sakyanan kay maupay na human nga proyekto. Daghan ang naghinam-hinam nga makasubay sa bag-ong nahuman nga Bukana Bridge o Davao River Bridge. Mao nga sa pag-abli ni ini kaganyang buntag, may resulta hinuon sa traffic kay dili makaya ang volume sa sakyanan nga gikan sa kasagpan nga bahin sa syudad nga mulusot sa Rojas section sa proyekto. Labi na kay usa ka lane ang lutsan sa mga sakyanan. Mao nga ang ubang motorista may U-turn na lang ug mibalik sa agi. Nganong kuan dito? Namalik. Traffic kayo, sir. Traffic kayo nga naman. Kurang karang kuan siguro nito. Dili kalusot dito ba? Sa dapit. Diyan sa Ruas. Nahinoy enforcers sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO ang nagmando sa trapiko pag-abot sa kanto sa Rojas o Quezon Boulevard aron masiguro nga dili magdinut-dutay ang mga sakyanan nga magresulta pa hinuon sa traffic sa crossing area. Hapsay inoon ang dagan sa mga sakyanan nga gikan sa Rojas area pasulod sa Davao Coastal Road kaganihang udto nga dili pa peak hours. Kamatikdan sab nga adunay gipangtukod nga solar light sa lugar. Kahinumduman nga ablihan unta ang lugar niadtong Disyembre 15 tungod sa pronouncement ni President Ferdinand Marcos Jr. apan gisibog kay wala pa mahuman ang kalsada nga mao'y hinungdan nga gisaway kini ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte tungod kay naahat ang desisyon sa pag-abli sa kalsada. Mao nga karong adlaw Disyembre 19 giablihan na kini apan nagresulta pa hinuon sa traffic. Ang Davao Coastal Road mula po sa Jerome Agdao nga mao'y katapusan nga seksyon sa proyekto. Mikunhod ang natala nga mga road crash nga insidente kon disgrasya sa kadalanan sa Davao City karong tuig 2025 kung itandi sa milibay nga tuig 2024. Nakita sa Davao City Police nga nagmatno na ang ubang motorista sa balaod trapiko mao nga mikunhod ang mga aksidente sa kadalanan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikumpirma sa Davao City Police Office nga mikunod ang ihap sa disgrasya sa mga sakyanan sa kadalanan sa Davao City karong tuig 2025 kung ikumpara nitong milabing tuig 2024. Subay sa report sa Davao City Police, nitong tuig 2024, ana sa 8,369 ka mga sakyanan ang nalambigit sa disgrasya. Mas taas kini kung ikumpara karong tuig sa parehong mga quarter ana lang sa 5,718 ka mga sakyanan. Nagtuang DCPO nga nagmatngon na ang mga motorista sa balaod trapiko mao nga mikunhod ang matalang disgrasya sa kadalanan sa syudad. Isang karason ani sir na mo ang sige nato og kanang kandak og kanang pagpahibalo sa ato ang mga tiisan na babaynyo, especially sa mga programa sa traffic enforcement unit sir sa Davao City Police Office o ilang mga operations sir no plan kalsada. Dako kay siya og kanang impact sir nganong nagbubo ang ato ang disgrasya diha sa mga kadalanan. Mas daghan ang na-record nga private vehicles nga moisagad malambigit sa road crash gisundan sa mga motorsiklo dayon mga truck. Yes sir, kasagaran nga rason sir no, main cause of incidents no diha sa mga kadalanan is human error sir. Kanang inattentive gani sir nga mga driver nag-text sir while nag-drive or kanang kulang og tulog ingon ana sir no isa na siya ka rason kung anong naay mga disgrasya diha sa kadalanan sir. Aron mas makunhuran pa ang ihap sa mga disgrasya sa kadalanan sa syudad,
mas pahugtan pa sa mga otoridad sa Davao City ang pagpatuman sa mga balaod trapiko o ordinansa. Hilabi na ang City Ordinance Number 0334-12 kung Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City, City Ordinance 0270-23 Series of 2023 kung the New Speed Limit Ordinance of Davao City o Republic Act 4136 kung the Transportation and Traffic Code. Pahimangno sa mga otoridad sa mga motorista nga kanunay mag-igmat sa pagmaneho aron malikayan ang posibleng disgrasya o aron malikayan sab nga doon na pa'y mga kinabuhi nga maangin tungod sa disgrasya. Naglaom ang Davao City Police nga mas maubos pa gyud unta ang matala ang aksidente sa mga sakyanan sa kadalanan sunod tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gihatagan sa lokal nga panggamhanan sa Davao City og brand new nga masakyanan ang mga pulis sa DCPO o gihimo ang turnover ceremony sa City Hall grounds kaganihang buntag, Disyembre 19. Ang pondo nga gipalit sa mga sakyanan gikan sa Peace and Order and Public Safety sa syudad. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nakabatunog 32 ka mga bagong mobile patrol ug tulo ka response con rescue vehicle ang Davao City Police Office. Biyernes sa buntag, Disyembre 19 ning tuiga, gihimo sa City Hall grounds sa Davao ang blessing ug turnover ceremony sa mga sakyanan. Ipangapon-apon na siya, sir, no, sa ato ang 19 police stations and support unit diri sa Davao City Police Officer. Gidonar sa lokal nga gobyerno ang mga sakyanan gamit ang Peace and Order and Public Safety Fund. 77 million pesos ang gitagana nga pondo alang nini. Ako kay kag tabang, sir, no, sa ato ang DCPO when it comes to peace and order, sir, kaya the mere presence lang, sir, no, sa mga patrol cars na makita sa mga papublikong lugar. Ako kayo rin siya og kanang pagpugong sa mga taong naiplano og kadaot sa usa ka lugar, sir. Dugang sa madawat sa Davao City Police ang 600 ka mga reflectorized raincoat nga gihatag sa usa ka pribadong kumpanya. Nagpasalamat ang kapulisan sa kanunay suporta sa lokal nga gobyerno aron mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga miyembro sa tribo nga midayo sa Davao Region gihatod sa DSWD 11 ngadto sa Agusan del Norte. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Ginny Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Ginny na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadhuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipatagamtam sa gobyerno ang tinud-anay nga tabang ngadto sa mga kanhi rebelde sa Quezon Province. Klase-klaseng serbisyo ang nahatod ngadto kanila ug aduna pay gihatag nga food packs ug cash assistance. Ani ang report ni Peng Alinio. Napahimuslan sa kapin gatos ka kanhi mga rebelde ang gidalit nga serbisyo caravan sa lokal nga gobyerno sa Quezon Bukidnon sa pag-alayon sa 89th Infantry Battalion. Subay sa report sa 89th IB 189 ka kanhi rebelde ang naserbisyohan nga gihimo kaghapon adlaw ng Huwebes, Disyembre 18, 2025. Gitanyag sa caravan ang dental ug medical care sama sa ibot sa ngipon, general check-up, konsultasyon sa doktor ug duna say gitunol nga libre mga tambal ug bitamina. Nakadawat sab sila og nutrition monitoring alang
bilang sa timbang ug height, libreng gupit ug gi-assist sa birth registration, employment ug education support. Aron masuportahan ang kanhi mga rebelde ug ang ilang pamilya matag partisipante, nakadawat sab og food packs ug cash assistance alang sa ilang panginahanglanon. Kini nagpakita sa batayang pagsalig sa lokal nga gobyerno ug kasundaluhan sa inklusibong pagdumala kaayuhan sa komunidad ug nga holistic reintegration kung holistikong pagpasig uli sa mga friend rescued ngadto sa katilingban. Natagamtaman sa kanhi rebelde ang tiunay na serbisyo sa gobyerno. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Gihatod sa DSWD 11 ang mga miyembro sa tribong Mamanwa ngadto sa ilang komunidad sa Agusan del Norte pinaagi sa ilang pag-abot program. Gihatagan pagyud ang mga miyembro sa tribo og pinaskuhan. Anyang report ni Eugene Hinutan. Sayo nga pinaskuhan ang gidalit sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD Region 11 pinagi sa pag-abot program ngadto sa 56 ka mga individual nga namuyo sa kadalanan. Human sila personal nga gihatod sa ahensya, pauli silang gigikanan nga lugar, partikular sa barangay Mahayahay, Kitcharo, Agusan del Norte, adlang Huwebes, Disyembre 18 ning tuiga. Miyerkules sa gabi, migikan sa Davao City ang mga personahe sa DSWD 11 padulong sa Kitcharo aron alalayan ug mahatod nga luwas ang mga miyembro sa tribo Mamanwa sa ilang komunidad. Kahinumduman nga ang naiskutang mga miyembro sa tribo apil sa gihimo nga reach out activities sa pag-abot program ning miaging mga adlaw isip kabahin sa padayon nga pagtubag sa DSWD sa mga individual ug pamilya nga nasa street situation kun ang kahimtang anaa sa kadalanan. Isip pasiunang hinabang, yatagan og transportation and relocation assistance ug uban pang hinabang ang mga benepisyaryo aron matabangan sila sa ilang panginhanglanon. Gidawat sab ang mga benepisyaryo silang tagsa-tagsa ka lokal nga gobyerno na magsilbing nga kaabag sa DSWD Caraga Region sa padayon nga paghatag ug haom nga suporta ug intervention. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsak mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!